Gibuksan na ang Cebu North Bus Terminal kun CNBT sa bag-o niining lokasyon sulod sa lapad nga parking space sa SM City Cebu sa North Reclamation Area. Ang luna nga nahimutangan sa terminal kay gipanag-iya sa SM Prime Holdings Incorporated ug libre kini nga gipagamit sa pakigpartner sa lalawigan sa Sugbo. It is a triumph because through all this, the Cebuano showed that indomitable spirit that Cebuanos are known for. Never give up. Pangitaan gyud paagi. Dili mahimo nga muingon na lang ta. Alison magpuyo ta. Mao nga nahimo ni ron niya ang atong North Bus Terminal. Why is it here? Because it is a triumph of public-private partnership between government and the private sector through SM Prime Holdings. Niadtong Oktubre 12, atol gyud sa kasaulugan sa adlaw nga natawhan ni Gobernador Gwen Garcia, gihimo ang soft opening sa temporaryo nga terminal alang sa mga bus ug minibuses nga magbiyayan sa amihanan ug kasadpang bahin sa lalawigan sa Sugbo. Matod ni Marisa Fernan, Senior Vice President sa SM Prime Holdings Incorporated, makahuluganon ang kasaulugan sa birthday ni Gobernador Garcia karong tuiga sa pagbukas sa CNBT. This partnership is made more significant in that it signals the joint efforts of government and the private sector to provide for free, may I repeat, free use of the property where this terminal, which will allow for convenient travel to and from the northern and central parts of the island. This facility will definitely go a long way in spurring the economy of Cebu and drive tourism within the island that has recently been named by an international travel magazine as a 2020 top island in Asia. Ang CNBT kanhi nag-okupar sa luna nga gipanag-iya sa kagamhanan sa siyudad sa Mandaue sa barangay Subang Dako o gipaabangan ngadto sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo sud sa duha ka dekada. Kini gidumala og kooperatiba sa bus operators. Apan tungod sa pandemic sa COVID-19, gisarad-an ang terminal og temporaryo nga gibalhin ngadto sa lungsod sa Konsolasyon. Gigamit kini karon isip isolation facility. Sa kalihukan, gipasabot ni Mandaue City Mayor Jonas Cortez kung nganong wala na nila girenew ang lease contract tali sa Dakbayan sa Sugbo alang sa paggamit sa luna nga matapos karong buwana. Matod niya, nagkadako ang gidaghanon sa mga tao sa ilang syudad apan nagpabilin ang gidakon sa ilang lugar nga mao'y ikaduhang pinakagamay nga highly urbanized nga syudad. Sa diya nga ang kontrata was about to expire, among gi-assess sa Dakbayas Mandaue nga gikinahanglan nga we need to put up more government centers. Ang Subang Dako is the barangay nga nag-host sa atong North Bus, is one of the biggest barangay sa Mandaue. Pero wa gyud intay barangay hall, way gymnasium, ang police station, squatter. Mao na nga we decided to send a letter to Mayor Labella nga mupaybaw mi nga sa new intention sa Dakbayas Mandaue. Sa iyang bahin, si Cebu City Mayor Edgardo Labella nipasalig kang Garcia sa padayon nga suporta sa kagamhanan sa siyudad sa Sugbo ngadto sa probinsya sa Sugbo. Regardless of political subdivisions, regardless of political affiliations, for as long as we live together in this island province of Cebu, headed by the Governor Gwen Garcia, we will always be cooperative for the best interest of all the citizens of the island province of Cebu. Gidugang ni Garcia, magsugod sa Oktubre 14 ang aktwal nga operasyon sa temporaryo nga CNBT nga gihatagan og 30 ka adlaw nga provisional authority to operate sa kagamhanan sa siyudad sa Sugbo. Kining pagbukas nato sa North Bus Terminal karong adlaw
Usa kini ka makabubungog nga pagsabwag sa tibuok nasod ug tibuok nga Asya nga ang island of Cebu kauban probinsya ug ang atong tulukat ang atong Tri-Cities, the island of Cebu, the best island according to Condé Nast in the entire Asia. This beloved Cebu of ours is ready not just for the new normal but for a better normal. Ang soft opening gitambungan sa mga opisyal sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo, siyudad sa Sugbo ug dakbayan sa Mandaue, SM Prime Holdings, mga mayor, Land Transportation Office kon LTO, Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB 7 ug bus operators. Sa wala pa ang pakigpulong sa mga opisyal, gihimo una ang ceremonial entry ug ang blessing ni Padre Renan Obregon sa pipila ka mga bus sa terminal. Ato sa kalihukan, gipirmahan usab ang Usufruct Agreement tali sa probinsya sa Sugbo ug SM Prime Holdings Incorporated nga girepresentahan nila ni Garcia ug Fernan ug gisaksihan sa mga mayor sa siyudad sa Sugbo ug Mandaue uban sa mga opisyal sa LTO 7 ug LTFRB 7. Si Arden Arnado, driver og bus nga magbiyahan sa lungsod sa Sugod ug Borbon, mapasalamaton ni Garcia og sa SM Prime Holdings kay mapahimutang na og tarong ang ilang mga pasahero. Nadalipay kay ko nga among terminal, ari na dire. O mapahimutang nagtarong. Kay sa una magkatag-katag raman ngadto, ngadto ra dito sa lasyon. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines.